Ang nagbanayong krisis sa lana nabati na sab sa sektor sa turismo sa Davao Region. Atong sayron sa report ni Jandy Esteban live. Jandy. Sara, sumala sa Department of Tourism Region 11, dunay nakita nga pag-ubos sa hotel accommodation sa Davao Region tungod sa krisis sa enerhiya. Ting-init na, basta ingon ani panahon, naandan nga dugukon sa mga turista ang mga kasuluyan nga makapabugnaw sama sa mga nindot nga baybayon. Usa sa mga iladong tourist destination, mao ang Samal Island sa Davao del Norte tungod sa matahom nga beach niini. Apan lagi tungod sa krisis sa lana, nagmahal ang pamiliti sa barge ug lantsa nga mao'y transportasyon aron makatabok sa isla. Sumala sa City Investment and Tourism Office, miubos ang tourist arrival sa Marso ning tuiga sa isla. Itandi sa susamang period sa nakalbay tuig. Sa bahin sa Department of Tourism Region 11, apektado ang turismo sa rehiyon. Hinuon, madala-dala ra. What I can share is that may cancellations of pre-book, for example, in hotels, may cancellations ng mga group bookings, but meron naman ding nag-pursue. Ang na-notice natin, for example, Holy Week, yan yung talagang we see no, na high ang volume, not as high as before, but meron pa naman ding movement. So, while manageable, we're still affected. Hinuon walay kanselasyon sa mga dagkong panagtapok nga ilusad sa Davao Region. For this month of April, we've coordinated with our big venues. So far, no cancellations. Yung mga pre-book na mga conventions. May konting sa numbers of attendees, but tuloy yung mga conventions and conferences this month of April. Sanglit, way kasiguraduhan, kanus ang matapos ang gera sa Middle East. Dunay mga kabalaka ang DOT-11. Mag-lay off na tayo ng mga tourism workers, ma-affect yung livelihood ng ating mga communities. Yun yung worry. So, honestly, we take it at a quarter at a time, no? Yun yung aming tinitingnan. Even our decision-making in the rollout of our activities. Samtang ang Mindanao Development Authority mas gipakusgan ang pag-invest sa renewable energy aron maminusan ang pagdepende sa ginaangkat nga fossil fuel sama sa coal nga apektado sab sa gera. Sa tuig 2030, target sa Minda makabuot ang 50-50 energy mix sa Mindanao. Katunga renewable, katunga non-renewable. If we achieve greater amount of renewable energy powering our electricity on a daily basis, then we become we become resilient to the impacts of external shocks. Kahit pa sumipa ng sangkatutak na taas ang presyo ng coal or diesel, but we rely on our solar hydro biomass that is locally sourced, then we continue to enjoy at a better advantage economically and environmentally. Apan usa sa mga hagit sa pagkabuot sa maong target, ugaling palapdan sa power company ang ilahang coal capacity. Pag nag-expand sila, syempre, law of mathematics, pag umakyat ang fossil, mas tataas yung hahabulin nating 50% na target for Mindanao kasi umakyat yung fossil. The better scenario is to encourage them to build more of renewable energy instead of expanding on coal. Sara, sumala sa DOT-11 nga doon na sila yung mga tabang no alang sa mga apektadong mga tourism establishment. Usa na diha kining loan assistance programs in partnership with DTI ug uban pang hingtungdang ahensya. Naghanyag sila og kining mga loan nga dunay low interest no alang ato sa mga DOT accredited nga MSME o micro small medium enterprises alang sa ilahang working capital, sa ilahang business expansion o dibikaha renovation. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.